ahead of 15 minutes sa atong pagsugod sa misa. So, pwede na ito gamiton ang 15 minutes additional sa atong pamalandong. Karon adlaw atong gidumdum ang pagsulod ni Jesus sa Jerusalem nga nagsakay sa usa ka nga asno. O siya dawat sa panon sa mga katawhan sa kusog nga pagdayeg. Ngani diha sa Ebanghelyo sa atong blessing sa mga palma, mao kini ang gibuhat sa mga tawo. Usa kadakong panon sa mga tawo may bakbak sa ilang mga sapot dito sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy o gitakatag nila sa agianan. Ang mga tao nga nag-una kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kanina ninggit, dalaygon ang kaliwat ni David, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, dalaygon ang Dios. Kini mao ang timaan sa pagsudong sa mga tao sa may dako nga pagtahod. Mugamit sila og mga lukay og palma. Ang atong Ginoo mao'y misakay sa usa ka nati nga asno o kini mao'y timaan sa iyang pagka mapaubsanon and his role as a servant king, alagad sa katawhan. Kay ang hari sa atong pagkahibalo, grande gud kaayo ang iyang mga gamit, ang iyang paglibot diha sa iyang gingharian. Grabe ang ilang pagpadayag niini. Ang mga tawo sa Jerusalem nag-ila kang Jesus nga siya ang gipaabot nga Mesiyas nga mao ang maghatag og kalinaw. Ang ilang mga gipangandoy sa kaluwasan gikan sa mga langyaw nga nagdumala sa ilang lungsod. Og siya mao'y magdala og kalinaw sa ilang nasod. Pinaagi sa paghandom sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, ang Domingo sa Palma, kining atong gisaulog karon, mao nagpahinumdom kana atong mga magtutuo sa kaminungdanon sa pagpaubos, kahinungdanon sa pagsakripisyo o pag-alagad alang sa mga tao o nga sa katapusan, anaa ang pagdalagan sa maayo batok sa dautan. So the Palm Sunday is seen as the gateway o ganghaan sa atong pagsulod sa Semana Santa. Aron kita mainampuon nga mamalandong. Aron kita manumdum o maghimog mas lawom nga atong pagsabot, pagtagad sa buhat sa pagluwas sa atong Ginoo, ang iyang paghatag sa iyang kaugalingon alang kanato. Dinhi sa mga pagbasa, ilabi na kanina dito sa pag-blessing sa mga lukay,
atong nakita ang pagdahig sa mga tao kang Kristo. Apan, 5 days after, diba, dito sa pagsulod sa atong Ginoo, gidahig gayud siya. Bisag ang ilang mga biste, gitanggal, aron diha moagi ang atong Ginoo, gihimog carpet, ang ilang mga biste, mga palma ug lukay, pagpakita sa ilang pagtagad sa usa nga dungganan nga tawo. Apan 5 days after, sa Biyernes, unsa may ang ilang singgit? Ilansang sa krus. Ilansang sa krus. Gibiay-biayan, gibugal-bugalan. Gani, ilang buot patyon o ilang gipatay. Kini nga hulagway sa nahitabo dihan ining balaan nga simana, maoy nagpadayag sa atong huyang kaayo nga tawhanong kahimtang. Nga kita nga mga tao, way klaro. Just imagine, diri pa lang, all praises. And all of a sudden, the opposite. May tabo kini sa atong kinabuhi. Sulod mo sa opisina, maayo. Maayo ang mga resepsyon, lipay. Pila ka semana, pila ka bulan. Pag-adtos sa mga lahi nga mga pulong. Mao gani sa akong mga assignments dili-diri. Sa akong assignments sa mga parokya, kuyawan man ko. Sa pagsulod sa parokya, nga mga grande nga mga pagdawat. Kanus akana kini, nga mag-ingon nga, ilansang sa krus, ilansang sa krus. Ay, way klaro. Nga naman nga way klaro kay ang mga tao nga dito, they were one in giving and acclaiming and praise the Lord upon to each his own intention, reason, and expectation. Dili o yun kung ano ang panuyo sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo, tinaw kaayo ang iyang misyon. Mao nga bisan kung unsay giingon sa mga tao, wa siya pagtagad, kaya ang iyang gitagad lamang ang kabubuton sa Dios, ang pagtuman sa iyang misyon. So kini nagpadayag kayo nga ang tao nagkinahanglang yun og manunubos, mangluluwas, that we be free from ourselves sa atong kahuyang, sa atong dili pagkaklaro. Mao nga gipadala ang bugtong anak aron matudluan kita sa pagpuyo sa hingpit sa gasa sa kinabuhi. Gipadala siya isip atong mangluluwas nga mahimog sumbanan sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan, isip mga anak sa Dios, isip mga sumusunod ni Kristo. Gahapon nakita ko kini ditong ang adlaw kanatingali ang east na. So kung east diha, diri north. A few days back, nakabasa ko nga anaa ka ng mga guidelines, mga formula, kung unsa ikaayo sa atong kahimtang sa kinabuhi. Maayo nga panghunahuna, maayo nga panglawas. Sundon nato kini nga mga formula nga kinahanglan daw kung matulog kita ang ato bed nakauyon sa north. Kay ang ato lawas maugyud ang nangita nga uyon ang lawas sa north nganto sa south.
Kita daw kuno ang mga bata, imo ipahigda, lihok-lihok nga, ang iyang orientation na sa iyang lawas, north-south. O kini nakapahinomdom ka na ako nga, mao ang mga tao, anad kaayo, na the penchant for, gitawag na to, feng shui. Yung panila, feng shui. Kung unsa ang mga kaangayan sa pagbuhat, sa mga butang, aron matagamtaman nato o mga kaayuhan. Yan sa ka-basis dito ko sa Tagaytay, I was having my retreat, but then again, there was a couple nga mangita og balay. Ingon naman, break ka na ako. Father, mukuyog ka para makita mo diri sa Tagaytay. So, adto balay, after house, may adto mi sa usa ka balay, ingon man sa bayan. Dili kini maayo sa feng shui. Kaya ang balay na ay stairs, landing area, door, pagkatapos na door, mga 1 by 1.5 meters, mauna po ngadto sa usa ka floor, ang usa ngadto sa murag semi-basement. Dili maayo kini nga sa feng shui. Ingon dili kinang mga feng shui kay kung ikaw bisan ka tag-iya sa balay kung medyo hubog ka, pag pag sulod mo, diretso ka, hulog ka ngadto sa kung nakalimot ka. So, maokini nga, it has nothing to do with some superstition as to orientation sa atong mga struktura. Gani usa ka Chinese experts. When I was assigned as parish priest of a Filipino-Chinese community, nag-anumiog orientation sa kultura sa mga Chinese. Ag-ingon nga actually kining feng shui, this is an exact science. This has nothing to do with superstition. Feng shui is simply harmony with nature. Kung unsay maayo aron uyon kita sa mga puwersa sa kalikasan. So ang buot ko'y pasabot diri, kitang tanan alang sa ato mga kaayuhan, dini samtang nagpanaw kita sa kalibutan, we have the penchant to search, to know kanang mga gagmay mga butang nga atong himuong pinaka-importante nga maunan aton sundon. Unta sa atong kinabuhi, kini atong gisaulog sa misteryo sa Pasko, dihani ining Semana Santa, atong angkonon, aghupon, ilhon nga kini ang pinaka-importante nga butang nga aton pagtun-an sa mga formula kung unsay atong pagpuyo sa atong kinabuhi. Sadly, atong seryosohon ni ining mga butang kung umabot ang Holy Week o Semana Santa, sa lain nga mga bulan, we are back to our normal and worldly concerns. Ang panahon sa Kwaresma kunta, ang panahon sa Semana Santa ilabi na sa kasaulugan sa misteryo sa Pasko sa atong Ginoo, maoy atong pattern. Mga kining spiritual exercises nga gipadayag sa simbahan alang kanato sa panahon sa Kwaresma, maoy atong bahin sa atong matag adlaw nga kinabuhi sama sa pagpuasa, buhat sa kaluoy, pag-ampo, nga pagkatapos ni ini nga panahon, mahimo na kitag maampuon. Mahimo kitag mag-antos alang sa atong isig katawog, kay ang ato pag-antos sama sa pagpuasa, way bilin niya, kung alang la ka na sa imong kaugalingon. Ang pagpuasa, pagpugong sa mga pagkaon o pag-antos sa mga butang alang sa ato kaugalingon, kinikunta magdala ka nato aron magbuhat og kaluoy alang sa uban. Ingon ko paghapon,
kung dili kini magdala kanato sa pagbuhat ug kaayuhan alang sa uban, way pagkaiba sa atong nga murag nag-diet lang kita. Dili kita mukaon, gamay lang ang kanon, kay gusto nato maging sexy. So, why espirituhanon why makatagamtam sa atong pag-antos. So mao kini nga mga exercises sama sa atong physical exercises, nahimong natong regular na nato nga gibuhat sa atong matag adlaw nga kinabuhi, kay buot nato magpabilin diha sa maupay maayo nga lawasnon nga kahimtang sa atong espirituhanon nga kahimtang, kunta mahimo kining atong ehersisyon sa atong matag adlaw nga kinabuhi. Ang pagpuasa, dili ka na gibuhat lang sa Semana Santa. Ang pagpuasa, matag adlaw nato nga buluhaton espirituhanon, nga pagpuasa sa mga butang, mga dautan nga pamatasan, pagpuasa sa mga dautan nga kinaiya, nga maoy nagdala og pabugat problema sa atong mga isig katao. Kunta sa atong pagpuasa sa mga dautan, aton sa ulugon ang Kristohanon nga mga hiyas nga ikaayo sa atong isig katao o ikaayo sa atong kaugalingon, ug ato kini matumang kung kita magpabilin diha sa kinabuhi o pagkamainampuon kay sa atong Ginoo man gyud ang nagtudlo kanato kung unsay angayan So mao kini nga diha sa panahon sa Semana Santa, mas kusog o hingpit nga atong pagtinguha sa pakighiusa sa atong Ginoo diha sa dalan sa krus. Adunay usa ka pangutana diha sa Ebanghelyo, pangutana sa mga katawhan nga kunta mao kini ang pangutana sa atong kaugalingon diha niining panahon, aron kita makaila, makatuon, makasabot kung unsa gayon ang gibuhat sa Ginoo alang kanato. Kay kung ang ato kaugalingon lang ang ato gihunahuna, we will be frustrated, failed expectation. Waman ko, nangayo kong kini nga panalain, waman ko tagai. Dugay na ako nag-ampo ni ini, waman ko tagai. Unsa ka kining Ginoo, mahigugmaon, waman ko tubaga. Ang ato kaugalingon kanunay ang gihunahuna nga kung matuman nini maayo ang Ginoo, kay gitubag ang ako pangadloy. Unta ang ato tumong mao ang mainampuon nga pamaladong unsa kaha ang buot ipadayag kanato sa Ginoo. Siya nga mao ang kamatuoran, mao ang dalan, mao ang kinabuhi sa tunhay nga dalan sa kaluwasan. Mao kini ang pangutana nag-ingon, kinsa kining tawhana? O kini pud nga ang pangutana, mao'y pangutana nga padayag sa atong Ginoo ngadto sa iyang mga apostol. Ingon, who do you say that I am? Kinsa man ako alang kanimo. Mao kini karong panahon sa Semana Santa ang pinakaimportante nga pangutana nga magiya kanato sa mainampuon nga pamalandong. Mao ang pangutana sa katawhan, ilabi na ang pangutana sa atong Ginoo sa pag-ingon, kinsa man ako alang kanimo. Ang tubag niini ato mahibaluan sa tanan nga gibuhat sa atong Ginoo diha sa pagtuman sa misteryo sa Pasko. Sugod karon sa pagsulod niya sa iyang kaugalingon, lungsod nga syudad, ilabi na didha sa kahimpitan, sa kasaulugan,
sa misteryo sa Pasko, sa iyang pagsakit, pagkamatay, pagkabanhaw. Sa laktod ato makita kung tunhay ang ato paningkamot, pagsabot, pagtuon ni ini mga butanga, makaingon kita, this is the most beautiful story of love. A love story of God for all of us, for His people. Nga angayan lang, nga aton gayud, ikalipay, magdala o paghingpit sa atong kinabuhi. Palihog